Sa paginabi sa Brigada News Team kay Puaso founder Demosthenes Ramiro, giyang kunini nga doon ay isyo sa iyang sakop diri sa Johnson. Wala na matudpan na sunod ang ilang misyon nga magpabiling non-governmental organization nga nagatabang sa gobyerno sa pagsumpo sa sigarilyo. Sa inana nga paagi, ato naibaw-an nga ang ako ang atong silbi organization usa ni siya ka NGO. Ang NGO non-government organization dili ni siya empleyado ug munisipyo. Ang orientation nako una motabang karon ilang giuna ang assistance. Ilang giuna ang gitawag og kining mobilization. Sumala sa usa ka miyembro nga nagpabilin ang pipila ka unang sakop sa Puaso o niya ang ilang trabaho mao ang pagsita sa nagasupak sa anti-smoking ordinance apan wala pa citation ticket. Wala pa. Pero giorient na mi. Nauman na giorient. Orient na o kaduha. O niya mo na tay pag-ingon nga musunod na nga among ticket. Sa Jensen adunay 70 ka aktibo nga miyembro sa Puaso samtang ang uban nibulag na og nagmugna usab og laing grupo. Sa bahin sa City Treasurer nga si Zinaida Iturma, gikumpirman ini nga nahuman na ang orientation sa Puaso apan aduna pay ginakompletong proseso aron sila maisyuhan og citation tickets. Oo, na isyuhan na sila ng deputation order ni Mayor. At orient na rin namin sila paano ang paggamit, pag-manage ng citation ticket. Kaya lang ongoing pa yung parang meetings na ginagawa ng City Administrator's Office kasama ang City Health Office para mas maayos nilang ma-implement yung batas na governing the no smoking policy in General Santos City. Once maayos na yon, siguro anytime soon, cite na sila, gamitin na nila yung mga citation tickets na i-issue namin sa kanila. Kahablan nga sa unang nasabutan, adunay bahin nga 20% ang paso sa penalty gikan sa nakasupak sa anti-smoking ordinance sa syudad. In the heart of changing lives, kini si Brigadier Jason, Brigada News.